Sayaw-sayaw ta, sayaw nga may tihik-tihik. Musayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay. Mudaig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog. Sige ilukso, tanan mo lukso. Dayon ta ang Ginoo, mupagpagpagpag ta. Pagpag na maglanog-lanog, kini ang pagsimba nga gipangita sa buhing Dios. Daygon nato siya sa paday, na walay tihik-tihik, walay pugong-pugong. Buhaton ta sa pagsimba, tanang iyang katawhan, tanang kanasura. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ka natong tanan, padayon siya nga naguban og nagproteksyon og nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan. Padayon usab siyang nanalipod og padayon ang Dios nga naghatag og higayon panahon sa atong kinabuhi aron makapadayon ta sa paghalad sa atong kinabuhi sa kusog sa tanan nga niya kanato diha sa iyang ihangalan sa iyang pagkagamahanan. Ug sa ato karon nga panag-uban ang Dios magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan sa pagpatalinghog na usab sa mga pulong mensahe nga maoy gikinahanglan gyud nga atong makatunan madunggan ug masabtan sa ato ang pagpuyo sa kalibutan. Sa atong pagsugod sa atong programa, ato ning ablihan ug sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat ug gihangyo tika sa pagpasalamat sa Dios. Gidasig ko ikaw sa kinasingkasing sa paglitok ug thank you Lord. Thank you Jesus. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niana usab kami amahan aron sa pagpaminaw kanimo sa pagpatalinghog sa imong mga pulong. Ug labaw sa tanan ni ana usab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo sa imong walay hunong nga pag-amuma ug pagtagbo, pag-atiman, pagproteksyon kanamong tanan. Imo usab nga gihatagan ang matag usa sa kalipay kalinaw o katagbawan diha sa mong pag-alagad kanimo. Walay nakulang kanamo o Dios. Busa amahan dawata o Dios among mga pagdaig, ang among mga halad, pagpasalamat diha kanimo. Ug sa labaw sa tanan Ginoo, dawata o Dios ang among kasing-kasing unahuna nga nanginahanglan sa imong mga pulong. Imo na usab kaming panalanginan sa imong mga mensahe. Imo na usab kaming pasabton sa imong mga pamaagi. Salamat o Dios sa imong mga imohang mga pagtulunan nga kanunay nimong gipahinumdum sa among kinabuhi nga kinahanglan namong ma-apply sa among pagpuyo sa kalibutan kay mao kini makahimog kaandam sa among kinabuhi sa pag-atubang unya sa takda nga ikaw moabot. I declare blessing sa mga tag-usamahan nga malig-on na usab kanunay ang amo ang pagpangalagad kanimo, ang amo ang pagtuo, paglaom, paghigugma kanimo. Tulo ka mga pulong nga kikinahanglan namo nga pag-asosyahon sa among kasing-kasing. Ang among pagtuo kanimo, ang among gugma, ang amo ang paglaom sa imong mga saad ug ang among gugma kanimo. I-bless Lord ang matag usa sa amo karon nga panag-uban ninimong programang pulong mo kinabuhi ko sa pangalan ni Jesus. In Jesus name. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko.
Mayong gabi, mayong pakiguban. Kumusta mo ni ini nga kagabion? Oras atong pakiguban, programang pulong mong kinabuhi ko. Alas 7:31 na sa kagabion. Ako nagtuo nga relax na ang uban, relax na ang kadaghanan. Tungod kay nakapanihapon na. Nining mga tangna ang uban, wala pa pud kapanihapon. Ang uban sad na kay sikay pagyod, no? Labi na gyud kung daghan kaayo ang sakop sa pamilya, daghan pong hipusonon human pod sa pagpangaon. Importante mga kaigsuonan na ang pagtinabangay, na ang pag sinabtanay gyud kay mao gyud ay pinaka-importante sa atong pagpuyos kalibutan. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa. Pinaagi sa ato ang FM Station 101.3 diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyok, Cebu. Maayong gabi usab sa ato mga kaigsuonan diha sa Tanhay. Ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa FM Station 95.3 diha sa Balok, Santo Niño, Tanhay, Negros Oriental. Mayong gabi sa tanan nga nakasuod na sa ato nga programa ug mihatod ng mga mensahe diri sa ato nga pakiguban. I declare in the name of Jesus Christ nga ang kantanan panalanginan labi na sa mga pulo nga ato karong pagahisgutan. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Mayong pakiguban nilabi na sa tanan nga moripli sa ato nga programa. I declare blessing in the name of Jesus Christ. Kumusta mo mga kaigsuonan karong panahon na grabe ka kusog ang ulan, labi na gyud dapit sa syudad, no, sa Cebu City. Dili lang sa Cebu City, dili lang sa Visayas kundi pati sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Dunay mga lugar mga kaigsuonan nga grabe gyud nga pag-ulan ug may resulta nga grabe nga pagbaha. Muna nga amping-amping gyud unya labaw sa tanan. Dili na to kalimtan nga ikaw ug ako giubanan og giampingan sa Ginoo. Importante gyud do na tay tinuod nga pakigugma kaniya. Ang aturong paghisgutan mga kaigsuonan sa ato nga panaguban, naghisgot ni sa mga gitawag nga mga praktikal, kada bitaw mga panginahanglanon gyud sa kinabuhi sa tao. Kanang moingon ta nga praktikal, kanang mga tinuod bitaw nga makita nato nga mga panginahanglanon sa kinabuhi nato dinhi sa kalibutan. Kinabuhi nimo, kinabuhi nako, kinabuhi natong tanan. Mga tao nga nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Mao gyunay usas mga ato rong tagaan og pagtagad, usas mga gikinahanglan gyud sa ato karong nga panag-uban. Ato na usab nga mahinumduman, ato na usab nga mapahinumduman bitaw. Kung sa in English pa, ma-remind, no? Ang ato ang kaugalingon sa tinuod nga mga panginahanglan. Ug unsa po'y mga gikinahanglan pod aron ang mga panginahanglan kanunay tagbuon karon og sa unahan. Importante magyud na nga makakita ta sa panginahanglanon, makakita pod ta sa mga pamaagi aron matagbo pod ang atong panginahanglan. Kay kung sige ra kakita sa mga panginahanglanon, unya wa gyud tay kalibutan sa mga pamaagi aron matagbo atong mga panginahanglan, ang mahitabuan na mga kaigsuonan maglisod gyapon ta, no? Maglisod gyapon. Unya dili maguna maoy gusto sa Ginoo, dili malipay ang Ginoo maglisod ka kay giantos na Ginoong Hesus ang tanan, gipakamatyan na ang tanan, no, sa atong Ginoong Kristo. Ang gusto sa Dios mga kaigsuonan, magpuyo ta diha sa pagpangalagad nga naay kalipay. Ug dili man pud ta malipayon kung dili ta mahimong kontento, ug dili pud ta mahimong kontento kung dili ta masayod sa unahan sa atong kinabuhi. Muna nga ato rong hisgutan o pahinumduman ang ato na usab nga kaugilingon kung unsa gyud tinuod nga mga panghinanglan sa atong pagpuyos kalibutan, mga praktikal nga mga panginahanglanon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Muna ato rong hisgutan sa atong panag-uban. Og ako kamo gihangyo sa pag-request og mga unsa may mga paghatod og mga pre-request o mga pangutana, no, diri sa ato nga panag-uban. Ato nang tagaan og pagtagad og ato nang hisgutan pinaagi sa pag himay-himay pod sa mga pulong gikan gyud sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanang nakasuot na sa itong programa og mi paabot na diri sa mga mensahe. Mayong gabi ni Sister Susana Pablio
Maayong gabi Pastor Gideon, Pastor Russell, Pastor Junrel Kitodlas og sa tanang naminaw dalaygon ang buhing Dios kanatong tanan. Maayong gabi ninyo Edgar Sumampong, Shirley Naro Tumaudos. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario. Maayong gabi may pagpaminaw ni Carmen Mahilong Bandigi og ni Alan Torres Uban. Good evening Pastor. Salamat sa Ginoo lain na usab nga higayon, watching here from Daan Bantayan, Cebu. Salamat Pastor and God bless. Kumusta mo diha sa Daan Bantayan, Cebu, Brother Alan? Ako nagtuo nga safety mo kanunay diha. Og kumusta ang inyong lugar? Medyo grabe ang pag-ulan karong panahon na. Dako kaayo o ganang kanabitang area ang bagyong Krising. Layo man tuod diri sa ato ang lugar ang sentro gyud sa maong bagyo, pero ang iyahang kanabitang resulta grabe gyud nga pag-ulan unya ato gyud makit-an diha sa social media nga daghang mga lugar nga gipang baha unya dili gyud makaingon ta nga lahi na gyud ang baha karon mga kaigsuonan. Ang uban musud na dito small, ang uban musud na sa balay. Grabe na gyud ang kahimtang no sa panahon. Moingon ta nga nagkakaraan na gyud ang kalibutan. Og dili lang ni diri sa ato ang nasod, pati usab sa laing lugar no. Na ay mga pag-ulan, mga kaigsuonan sa laing lugar na agi pagbaha nga makaingon ta nga oy nahimo mang sapa og nahimong dagat ang area. Muna nga usag yun is mga ilhanan o usag yun is mga kanang timailhan mga sign no nga ang mga pulong sa Dios nga gisulat diha sa Biblia dili gyud mapakyas, mahitabo gyud ang tanan. Muna nga ang tawo nga nagakat-on sa pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan nakapangandam sa tanang panahon. Buti pasabot dili makalitan. Dapat ikaw gako dili matingalag, dili makalitan sa mga panghitabo sa unahan sa atong kinabuhi tungod kay sa wala pa kini mahitabo kini ikaw ug ako gisuginlan nata pinaagi sa pagbasa ug pagpamalandong sa Biblia. Mayong gabi ni James Sinaculas Las Tornas. Mayong gabi. Mayong pakiguban ilabi na ni matud pa ni James no. Good evening Pastor, pwede request og song entitled Holy Forever Binisaya. Sige. Ako rani nga tagaan og pagtagad ning iyang imuhang request no, Holy Forever. Holy Forever. Niya Binisaya. Ato rani nga tagaan og pagtagad no. Sige. Kung ako ba ning makit-an diri Holy Forever niya Binisaya ra Pastor. Sige ato ning tagaan og pagtaga diri sa ato nga panaguban kung ako ba ning makit-an kining imong request diri sa atong panaguban. Niya mo pahibalo lang ko nga dili tanan nga dili tanang mga awit nga inyong i-request ako ang mapatagaan og pagtagad tungod kay kuan kanang ato ang oras gamay man lang sad. Awit pagkalangit, Holy Forever. Mayong pakiguban ni Ninita Pahang si Vin Galib. Good evening Pastor Dalaygon ang Ginoo og naminaw mi uban sa akong Papa Rinaldo sa akong Mama Felisa. Oy mayang gabi ninyo diha Brad Rinaldo uban sa imuhang papa og sa imong mama. Ni Vince no. Ang iyang papa Brother Rinaldo og iyang mama Felisa. Mayong gabi mayong paghiguban ninyo pa ni Vin Galib. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Kumusta Pastor og sa imong family? Salamat sa pulong sa Ginoo. Request ko dito sa cross. Murag request po ninimo atong miagi nya wala na ako matagig pagtagad. Ugma mga kaigsunan sa kadlawon mo biyahe unta ko paingon sa Lapu-Lapu pero grabe man pagsigi og ulan. Lisod gyud kaayo ang pagbiyahe pagsigi ulan. Unya naarabay mga lugar gyud nga magabaha. Unya saad wala pa pukoy kanang nangita ko ka timbang pod sa kong biyahe. Muna nga siguro mga sunod-sunod pagyud nga mga adlaw makabiyahe ko sa Lapu-Lapu.
Si Inday Dorlin Inkabot Insay maayong gabi. Si Marlene Garganera maayong gabi. Pastor Wadsing here in Dumaguete. Maayong gabi may pagpaminaw. O maayong gabi ni Nicanor Sodaria, Pastor Junio maayong gabi. Na ako'y nanawag diri Pastor Junio nga gustong magkat-on og pagdumalag simbahan. Naasa sa Panyabon sa Bindoy. Panyabon masiguro to. Nasa Bindoy, mga Kaniti family. Unya nangandoy siya nga makakaton sa pagdumalag simbahan. Basig na kay idea diha kay mas maayo gyud na nga naapod diha sa Bindoy, no? Unya nitawag siya nako, gusto siyang makakaton. Niya ako siyang gi-advisean pwede ra gyud online class, pero magsugod na pod sa permero sa pagkakaroon kay daghan namang nakasud sa ako ang online class. Unya daghan na pod ming nakatunan nasugdan nga mga leksyon muna nga kung makapaabot siya ako siyang giingnan nga next na lang. Pero kung naakay mga idea diha, pwede ra gyud mas maayo nga diha ra pod siya magkat-on kung unsaon pagdumalag simbahan. Ang Dios magpanalangin ninyo diha, Pastor John Iyo. Si Vilinario Florentino maayong gabi. Si good evening Pastor. Tong isuon nga nasa gawas, no? Dili na ko mabasa pod ang iyang ngalan. Si Nicanor Sodaria, request kog song Lahutay. Maayong gabi ni Elina Lisna Kuwamag. Og ang Dios magpanalangin. Muadto ko sa pinakatumoy nga message mga kaigsuonan. Ako lang pasiklapan kung dunay mga pangutana dire. Kinira sa mga pangutana mga kaigsuonan, ako ang mga taga-agpagtagad. Ingon si Vilinario Florentino, escape dalaygon ang Ginoo. Maayong gabi Pastor ug sa tanang listeners. Ang Ginoo magpanalangin sa tanan. Pastor ako no ning klarohon mga kaigsuonan ha. Ako sa ning pahinaya gamay ang sounds. Mato diri Pastor, gidid-an ta pagkaon og dugo sa mananap mao ni nahisulat sa Biblia. Unsay tambag nimo mukaon og dugo sa bitin isip tambal Pastor? Adaghan mang mga testimony na makaayo jud kini. How about sa blood donation o blood transfusion Pastor? Naabay mga Christian nga dili magbuhat niini. Unsay sulti sa Biblia? Daghang salamat sa higayon sa pagtubag. Okay. Napagi mga pangutana siguro ako ra ning pintahon, no? Mayong gabi ini Pastor Adila Pat Bersamera, Juan Regalado, Okulam Mandaw. Mayong gabi ma Imperatras. Mayong gabi request kada gipangga mo ako. Si Anjing Mandanaw, mayong gabi si MGC Tars. Oy, mayong gabi ini mo diha MGC Tars. Nunukan sa Puente City while nag-duty. Oy, ang Dios magpanalangin kaninyo mga kugihan ning mga kaigsuonan, no? Si Yon Ipsudanis, maayong gabi hikak sa ako, no? Request awit makalangit. Si Lina Villarin, maayong gabi gikan sa Abuyog Lite. Maayong gabi ni Bobby Lomakwas o ni Jerlyn Rojas Buton uban ni Brother Wilson. Kanusa mo manguli dahin yen, no? Kumusta mo diha sa Konsolasyon? Si Lorena Traya, maayong gabi matod pa diri nagdamgo ko ba na adaw gipatay patalikod lalaki o babae. Patunat sure nakamata ko girebyok nako. Sige kana review ka gyud basta kay mga dili maayong mga damgo. Si Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi watching from Hinunangan Southern Leyte. Unya salamat kaayo. Walay ulan og hangin Pastor. Diri among lugar grasya sa Ginoo walay ulan diha sa Leyte, no? Salamat sa Ginoo. Kumusta mo diha? Si GPC, maayong gabi og request og awit makalangit lahutay. Analin Tundag, maayong gabi Pastor. Unya matud diri. Salamat sa Ginoo sa iyang gugma. Ari kana ko gidungog niya ako mga pag-ampo. Salamat sa Ginoo. Unya na ay mga request Jesus sa mani ako. Salamat Pastor and God bless. Sige. Napagay mga ko mga daghan og kaayo nga mga message ako rin nga ako rin basahon kanang ubang mga tag-as kay basig din yung mga pangutana.
Si Albert Palomar, maayong gabi, watching from request song Nining Takna. Pa-shout out pastor sa tanang mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod sa imong programa, Pastor Russell, Sister Gingging Simpron, oy maayong gabi ini gikan ni Sister Alina, no? Si Marilona Sigira, maayong gabi, ang Dios magpanalangin. Si Alan Javines, maayong gabi, o Javines, maayong gabi, pastor. Kumusta na mo diha? Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Salamat sa minsay sa pulong sa Ginoo. Sige. Salamat kaayo ang Dios magpanalangin ni Bilin Largo, si Marson Sultan, maayong gabi ninyo diha sir. Kumusta ang Cebu City? Si murag karon panahon na pertig yung pagkakusugag ulan, no? Si Sasi Chan, Rosie Chan. Hello pastor, maayong gabi sa tanan mga igsuon nato manakasunod sa live kung wa na apay oras pastor. Request ikaw lang mang. Sige. Salamat kay sister. Roy Chachin, ang Dios magpanalangin, Dios magauban, magatagbo sa tanan, sumala sa iya mga pulong nga unsay atog himo, ato ginang masinatian. Maayong gabi ni Michelle Romero, og si Teresa, maayong gabi si Michelle Tuco, maayong gabi Agdaw Davao, si Pino Number, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo, live na punta from Davao City. Wadto na ta mga kaigsuonan sa mga atong hisgutanan karon, pero ato sa tong hisgutan tong pangutana ni Brother Vinilario Florentano Skip, no? Nga mahitungod sa dugo. Ang Biblia mga kaigsunan, gikan pa sa daang tugon hangtod sa bagong tugon, gidid-an gyud ta sa pagkaon og dugo. Gidid-an gyud ta sa pagkaon o pag-inom, no? Dugo. About sa mga kanabitaw nga tong ihang giingon dinhi, ako sang balikan no kadali tong iyang pangutana. Mahitungod sa kanang mukaon og dugo sa bitin. Unsay tambag nimo o mukaon og dugo sa bitin, isip tambal pastor. Isigot gani tag dugo kanang wala gyoy dugo nga moingon tang tambal. Makadaot gyud ang dugo. Kay usa gyud sa makadaot ang dugo kanang una sa tanan nganong makadaot ang pagkaon sa dugo kay gidid-an magudda. Ang gidili magud sa Ginoo makadaot gyud na sa tao. Unsay gidili sa Dios makadaot gyud na sa tao. Maka mo resulta gyud na og kana bitawng problema sa magod sa pagdili sa Dios ngadto kang Adan og di Iba, no? Si Adan og si Iba gidid-an sa Dios sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naa sa tanaman sa Eden. Gidid-an sila unya ang nahitabo mga kaigsuonan kung imong tan-awon dili man to gyud maka kanang kung imong tan-awon tanang mga kahoy pwede ra gyud makaon sa tao. Kung sa ato ra nga susihon dili kumbaga dili makahilo. Pero tungod kay gidili man sa Dios, gidid-an man gyud ang tao sa pagkaon sa kahoy nga dili ra man unta makahilo. Apan tungod kay gidili man sa Dios, mo resulta gyud nagdili maayo. Kumbaga makadaot gyud na sa tao. Sa ako nang gikaingon, ang tanan nga gidili sa Ginoo makadaot gyud na sa tao. So unsa may angay natong buhaton? Ang tambag mga kaigsuonan una, dili nato supakon ang Dios. Dili nato supakon ang unsa may gitudlo sa Ginoo. Unsa may gidili ug unsay gitugot, mo nay angay natong hinumduman. Mo nay angay nato nga kana bitawng bandayan. Ang gitugod makaayo gyud na nato, pero ang wala itugot dili gyud na makaayo. Pero dili na siya makahilo tanan kanang gidili like sama sa dugo, pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios gidid-an man ta ana, pero dili na makahilo. Lamang tungod kay gidili man sa Dios kanang gidid-an ta ba ato gyud nang tumanon. Kay kung ato po nang supakon, bisan kung dili pa na siya makahilo,
makadaot gyapon na sa tao. But ipasabot natong mga Kristohanon dili na sa tambal. Dili gyud na sa tambal mga kaigsunan, no? So kitang mga Kristohanon, mga Hintil, nga dili mga Hudyo, wala magpasabot mga kaigsunan kumo kay dili ta mga Hudyo, Hintil ta. Wala magpasabot nga dili na lang punta mutuman sa sugo sa Dios, sa balaod sa Dios. Naay mga balaod nga naumol diha sa daang tugon nga kana bitang wala nagi gi-stricto diri sa kana bitang New Testament. Kay ang pag-abot sa New Testament natong mga Kristohanon, kitang mga Hintil nga nahimong Kristohanon, dunay mga giklaro nga mga pagtulunan o balaod og sugo sa Dios nga dili na kinahanglan nga tumanon sa mga Hintil nga nahimong Kristohanon. Lamang dunay mga balaod og pagtulunan sa Dios nga kinahanglan gyung tumanon sa mga Hintil nga nahimong Kristohanon. Kung ikaw ug ako nahimo tang Kristohanon, Hintil ta nga nahimong Kristohanon, kinahanglan tumanon nato ning tanan. Sumala sa gitudlo sa Dios, pinaagi sa balang espiritu ngadto sa ihang mga alagad nga mga apostolis nga nagsulat sa iyang mga mensahe. Diin atong mabasa diha sa Buhat kapitulo naa ba nis Buhat? Ako sa ning tan-awon ha. Kaning Buhat kapitulo 15 man siguro ni. Sige, ablihi inyong Biblia para magdungan tas basa dere. Buhat kapitulo 15. Unya 15 ba ni or 9? Murag wala na dire sa 15. Katong ning naghisgot og mahitungod sa pagkaon. Sige. Mas nindot yun nga naay pangutana para ma-review sad nato mga kaigsunan. Si Pedro ang naghisgot ani. Ato ning tagaan og pagtagad. Cuatro. Ang hisgot to bersikulo 29 natos 29. Ako ra nga tan-awon mga kaigsunan kung asa to dapit nga kapitulo. Nanas 29. Ako sa nga tan-awon diri mga kaigsunan kung asa to dapit na sulat sa kapitulo sa kanang buhat, no? Sa 10:29. Ako rin tagsa-tagsaon. Ah, 19. Ako sa nga balikan og patukar ato yung mga awit dire. Ako sang iyon akong cellphone usa kadali ha. Kay para ako ang makita dito sa ako ang cellphone kay ako ara nang gi buhat 15. Ana ay ning tabang dire no. Buhat 15. 21. Sige salamat kaayo. Mabas kay na ato sa 15. Akong tan-awon ha. Buhat 15. 29. Okay, mao ni buhat 15 lagi. Usahay manggod mga kaigsunan tungod sa talagsan na kaayo natong mahisgutan kining pagkaon sa dugo. Usahay kining mga bersikulo nga
ato anang gi nakatunan, sometimes dili nato kana bitaw nga dili dali na dato mahinumduman patungod sa tabang sa balang espiritu nga naanimo na anak ko na agyod ang pag-inambitay na ang paghinumdumay. Unya salamat kaayo no ni Josias Noel Tudlas. Sige, naasa 21 sad, naasa 21 buhat, pero nagyod sa buhat 15. Nagsugod na sa buhat 15. Sa ako nang gikaingon na sa buhat 15 yan na nas 29. Sugod kog basa diha sa 27. Busa among gipadala kaninyo si Judas og si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo og kami magkaoyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palasanonon gawas sa pipila nga gikinahanglang tumanon. So kining maong mga sulat mga igsoon nahimugso ni sa diha nga nagtigom ang tanang mga magtotoo uban sa mga propeta, uban sa mga apostoles, nagtigom diha sila sa usa ka mga pag-ampo. Unya human sa ilang mga pag-ampo ug pagpuasa nakigsulti ang balang espiritu ngadto kanila mahitungod sa mga pagtulunan o mga balaod nga kinahanglan nilang isulat aron ilang ipadala or ilang madala sa ilahang pagbiyahe mahitungod sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa nagkalaing mga lugar ug ilabi na gyud sa mga tawo nga nagtuo bidawat na sa maayong balita mahitungod ni Ginoong Hesukristo. Ug usas mga sulat nga gihisgutan dinhi ang mga pagtulunan o mga balaod nga gikinahanglan gyud tumanon ilabi na sa mga hintil nga nahimong magtotoo sama kanimo sama kanako nga nahimong magtotoo nga nahimong Kristohanon ug sumusunod ni Ginoong Hesukristo. Ani ang pipila gyud nga gikinahanglan gyud nga tumanon. Moingon ganitang gikinahanglan pinaka-importante ni siya. Ingon dinhi sa 29 ayaw pagkaon og mga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Kanang pagkaon nga mga gihalad sa mga ngadto sa mga Dios-Dios ang tinuod dili na siya makahilo. Di na siya makahilo. Apan tungod kay gidili man na siya makadaot gyud na nato. But ipasabot mohatag yung nagresulta nga dili maayo. Moingon gani makadaot kanang makalaglag, makahatag og kalisod, makahatag og problema, makahatag og balantian og uban pa. Kay lack man gud og protection ang tao kon mosupak siya sa gustos Ginoo. Atong hinumduman na ang tao nga mosupak sa gustos Ginoo wala siya'y protection. Lack siya og protection. So makadaot yun. Dili tuod makahilo pero makadaot siya. So kay dili man makaayo, so kitang mga Kristohanon nga nagtuo sa mga pulong sa Ginoo kinahanglan dili gyud ta mukaon niini. Kanang mga pagkaon nga gihalad sa mga ngadto sa mga Dios, pero dunay mga opsyon nga gipakita ni Pablo dito sa Korinto. Ingon si Apostol Pablo kon nakakaon ka sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios nga wa ka kabalo nga gihalad, ayaw ka guol, ayaw ka hadlok kay wala man ay gahom ang mga Dios. Lamang ayaw na pod og usbag kaon. Ayaw tuyo ang pagkaon ba? Kay naa magoy mga panahon nga nakay barkada, for example nakay barkada. Unya ang imong barkada ni agi nimo, ni hapit nimo ba? Karon kay imong barkada nagdala magpagkaon. Unya kay barkada lagi nimo nihangyo nga nakay kanon diya brad. Na ako'y kanon dire. Nya barkada nimo ba for example kailan nimo or igsuon nimo gikan sa biyahe pero dili pa Kristohanon. Nya tungod kay murag na alimgatan nimo nga wala na ka magpangutan na kung asa nagikan, asa niya kuha ang sudan nga iyang gidala. Excited ra pod kay kanamo gyud mga panahon nga inana ang sitwasyon o pagbati nato ba nga grabe kay excited kay dugay na mong wala makita, dugay na mong wala magkahimamatay unya grabe gyud ka dasig gyud ang inyohang panag-abot unya imong gipahapit sa imong balay. Sa dihang imong gipahapit miagda ka nga kanang mukaon ka mangaon unya naa man say dalang sudan. Ang nahitabo kaon sad mo. Unya na kay kaon na mo diya. Apil kag kaon, istorya mo. Unya human og kaon dito na mo nagabailuan na yung mga istorya nga hangtod na hibaw-an nimo nga oy ang katong imuhang gikaon gikan man dito sa pista nya
gikan pagyud anang balaya nga grabe kaayong muhalad og pagkaon ngadto sa mga Dios. Usahay mo ingon ka nga ang samto yung pagkaon brad nga mura matog tabang. Sa gikan mo gutos pista awa na. Gikan na gitos hinalad sa mga Dios. Si Apostol Pablo doon na siya mga tambag kung nakakaon ka sa mga gihalad sa mga Dios nga wala nimo masayri nga gihalad, ayaw ka guol, ayaw ka balaka. Kay wala man to'y gahom. Lamang kung tuyuon nimo pagkaon, ang pagkaon nga nakabalo ka nga gihalad sa mga Dios, mo nay sala. Makadaot na nimo. Ang mahitabo, walay protection ang imuhang pagkakristohanon. Walay panalangin kumbaga. Mao na nga kinahanglan gyud nato ning tumanon. Kaning pagkaon nga kining gisugo dinhi nga mga pagtulunan. Mato dinhi ayaw pagkaon og mga gihalad ngadto sa mga Dios. Ayaw pagkaon og dugo o sa mananap nga gituok katong mga mananap nga nanaghikog kanang gituok mga kaigsunan kana bitang wala ka paagasig dugo kanang nanaghikog wala man na sila mapaagasig dugo. Dili ta pwede mo kaon ana. Pero mo kaon tag mga karnis mananap nga napagasan ang ilahang lawas sa dugo. Pero katong mga naghikog nga wa gyud kanang wala matiwasi ba, kanang naadtuan na nimo nga gahi na, bugnaw na, ayaw na pagkaon na, ilubong na siya. Pero alang sa mga nanap naghikog unya oy init pa man kuan na tiwasan din nimo pag-asa nimo dugo, pwede ra ka mo kaon na. So kanang pagkaon og dugo mga kaigsunan kidid-an gyud ana. Bisan unsang klase nga dugo, mapabitin man na kanang dugo sa bitin. Maingon sila nga tambal. Ingon man na nila, pero dili na maoy giitudlo sa Biblia. So kinsa may itong tuuhan? Sila o ang Biblia? Kristohanon man ta. Asa man ta maminaw? Nila o sa Biblia? Mao na nga ang gidili gyud sa Dios ato gyud nang tumanon. Kay nagtuo man tag Dios. Na aday magtuo ta nga wa nato siya tumana. Na aday mo ingon tang nagtuo ta unya ang ato ang gituman, ang ato rang gusto. Wala ta mo tuo na sa Dios. Mo na nga kining pulong pagtuo, like pagtuo, paglaom ug gugma, kinahanglan kanunay nato nang ma-examine sa atong kinabuhi. Kanunay nato nang kana bitawng eksaminon kung tinuod ba tang nagtuos Ginoo. Unsaon man nato pagkasiguro nga nagtuo tas Ginoo. Mga kaigsuonan kos Ginoo kung wala ta motuman sa iyahang mga sugo, wa ta mobuhat sa iyahang mga sugo, mga kaigsuonan. So dili ta ka ingon nga nagtuo tas Ginoo kung wala ta motuman sa iyang mga sugo sama sa gisugo karon sa atong Ginoo nga gisulat diha sa Biblia nga gipadala ngadto sa kalaing mga lugar sa panahon sa mga apostoles. Hangtod karon mga kaigsuonan, kining maong pagtulunan alang sa mga hintil nga mao kita nagpadayon nga aktibo samtang nagulata sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Ayaw pagkaon og mga gihalad ngadto sa mga Dios. So dili gyud maayo nga kitang mga Kristohan mo adto ta ang mga pista aron sa pagkaon. Pero dili sala nga naa ka sa pista aron maninda. Dili na sa sala. For example, naninda ka diha og mga pagkaon, nanindal ka karog ice cream, naninda karon og mga manok. Dili man na sala. Ang sala diha kanang miadto kag pista kay naay kaon. Dili man gani sala kanang for example naay pista. Unya nag-inihaway. Gihaway imong mga silingan. Ikaw pod nga naa po ka ihawon unya para makapakaon po ka anang na ay mga tao nga bubisita nimo bisan dili ka mo kuha sa ulog sa pista, dili man na sala kay nag-ihaw man ka dili para pag sa ulog sa pista. Mao na mga kaigsuonan, kinahanglan gyud na siya nga kana bitawng maklaro. Sugod karon kitang mga Kristohanon, dawato nato na nga dili wala gyud itugot sa Dios nga mukaon ta sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios, sa mga pagkaon nga naay mga dugo like mga digunuguan o mga pagkaon nga gituok kanang mga naghikog. Unya ang ikaupat,
likay ang salawayong pakigilawas. Kanang salawayong pakigilawas mga kaigsunan, kana bitang wala mahiusa diha sa kaminyoon. Unya or naminyo na sige pagyud pakigilawas sa dili niya asawa, sa dili niya bana. Usas mga problema gyud og serious nga sa sala bitaw nga nahimo sa tao. Kanang nagtuo siya, unya wala magbuhat sa unsay gustos Ginoo. Mao man ay pinaka lisod nga nahimo sa tao nga di gyud ikalipay sa Ginoo. Kanang moingon kang nagtuo ka Ginoo, nagtuo ka ni Hesukristo, pero wa ka magbuhat sa mga pagtulon-an o sugo sa atong Ginoo. Ang imong giilad ana dili man ako. Wala pod ka makailad sa Ginoo. Dili nato mailad ang Dios. Dili pod nato mailad ang bisan kinsang mga magwawali. Wala kay laing giilad nga tao, gawas lamang sa imong kaugalingon. Kung nagtuo ka o Ginoo pero wala gani kay kalibutan sa iyang mga pagtulunan, usaw nimo pagkasigurong nagtuo ka. Ang tinuod nga tao nga nagtuo nga dunay Dios, nagtuo ni Ginoong Hesukristo, nakakat-on og nasayod og nagkinabuhi sa iyang mga pagtulunan. Mao gyud nay giklaro nga mga mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang kay siyang mga sambingay. Una, dunay usa ka amahan nga dunay duha ka anak. Miingon ang amahan ngadto sa iyang kinamagulangan. Dong ingon ang magulang, "O tay, unsa man?" Ingon ang amahan, "Dong pagkuha og pagkuha ditong paras, pamupo ditong paras." Ingon ang magulang, "O tay." Nagulat-ulat ang amahan kay nintando god. Karon nakamatikod ang amahan nga wala man mutuman, igo ra mang mintando. Miadto dayon siya sa kuan. Miadto dayon siya sa manghod. Ingon na pod siya nga, "Dong pagkuha ditong paras." Ingon ang manghod nga, "Dili ko tay, nibalibad." Wala ra pod mo react ang amahan. Pagkataod-taod nahibalaan sa amahan nga ang nibalibad ning kuha daig mga paras, buti pasabot ning tuman. Pangutana, kung ikaw karon pangutan-on nako, kinsa may nituo nilang duha? Katong magulang nga mintando nga wa mo buhat, or katong manghod nga nimbalibad pero nimbuhat? Sultihan di ka, kung mintuo ka nga wa mo tuman, wala ka mo ilad na, wa ka kailad nako. Wala sad ka kailad sa Dios. Ang imong giilad, ang imo rang kaugalingon. Nga sa pagtuo nga mintuo ka, pero wala nimo buhata. Munang bliss kaayo ang tao nga nakakaton og nasayod sa mensahe sa Dios, nga naning kamot sa pagtuman kay tabangan gyud Ginoo. Sama aning gidili pagkaon sa mga gihalad sa mga Dios. So unsa may buhaton nato aron di ta kakaon? Dili kaya nato ang pagpamista. For example, pastor, daghang kay mga pangutana mga kaigsuonan, ay musod sa akong una-una, siguro naapunis nyo una-una. Pastor, kanang naay mga kana bitang pista ron sa mga lungsod, sa mga barangay o sa nagkalaay mga lugar, sa sitio Bagaha, sa mga kapilya, nya naman ay mga tinda-tinda. Dili ta pwede mo palit anak, pastor. Pangutana, gihalad di ay na. Wa man ka nga ihalad. Katurang pagkaon nga mga pagkaon nga gihalad, mao toy gidili sa Dios. Pero kung naay mga gipang tinda diha, wa man na gihalad. Pwede man na nila itinda bisag walay pista. Pero dili pwede nga katong mga pagkaon nga ihalad sa dili pista. Dito mahitabo. Kay di na nila halad. Mao na nga klarohon gyud nato na. Pero sa ako nang gikaingon katong mga tao nga nakakaon og mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios nga wala makabalo nga oy gihalad di ay. Ayaw mo kaguol ingon sa Apostol Pablo. Ayaw mo kaguol mga kaigsuonan, no? Ingon sa Apostol Pablo, ayaw mo kaguol kay walay gahom ang Dios. Pero kay gidili man, kung naay pista, ayaw kaon.
Pwede ra gud kang mamalit ang mga tinda-tinda diha. Ana lang. Bahin sa dugo-dugo, bisan unsang klaseng dugo, ayaw tuuhi. Ayaw tuuhi tong mga taong way Ginoo ni wala makapangalagad Ginoo, walay pulong sa Dios sa Biblia. Adto na noon ta mo tuo. Sir Belenario, ayaw tuuan ng tambal ng dugo sa bitin. Kung tambal ng dugo sa bitin, naauntay dugo sa bitin diha sa mga kuan, drugstore. Grabe no? Di wadto ko nun ta sa Rosparmas usahay mga kaigsunan, kita mga Kristohanon. May pay magtuon tag Biblia kaysa magsigi tag paminaw sa mga tao nga wa gani Biblia. Klarohon ra nato ni. Muna nga kanang duha no ay katulo. Kay una gihalad sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios, ikaduha kanang mga dugo-duguan. Ikatulo kanang mga karne nga naghikog gidid-an ta ana. Kanang mga baka, baboy nga nahikog nga wala pag-asig dugo. Mailahan raman na ninyo ang mga karne nga wala mapag-asig dugo. Una, lagom na kay silag karne. Like sa baka, kanang nagpinal ng baka unya wala di ito matiwasi. Lagom kay nagkarne. Lagom gani ayaw gyud mo kuha kay mga karne na siya nga wala mapagasi og dugo. So kung mukaon ka ana bisag gidid-an ka, ang mahitabo manggod ana, ikaw ray nag-ilad og unay sa imong kaugalingon. Giunay ra nimong ilad og limbong ang imong kaugalingon sa pagtuo nga nagtuo ka pero wa jaboy jamo. Kanang mga tao nga sigig simba, kanang mga tao sigsampit og Ginoo, pero sigir gyapog pangabit. Nagpatuo silang kaugalingon nga Kristohanon sila. Unya ilahang gihimong hapin ang pulong gugma, kaluoy ka pastor, maluoy manggugo. Kung naluoy ka, ayaw siya tuguti sa buhat nga dili maayo. Kay naluoy man bulagi. Naay nagpatambag nako. Unsa man gyud ni pastor nga minyo man tinda ko. Unya ako daga man. Unya maluoy majugo pastor, mahadlok man ko. Nahadlok na noong ka, wala ka mahadlok sa Ginoo. Kung naluoy ka bulagi. Muna nga salamat po ko sa Ginoo no nga inyohan nang gipaabot diri nga pangutana. Sir Belenario Florentino, salamat kaayo sa imong nga panahon. Pero ako orang advice mo ni sugod karon ayaw na paminaw og mga mensahe nga dili gikan sa Biblia. Usahay dili man na maayo pod nga magmaminaw ta ng mga tao nga way Ginoo. Ari ta maminaw sa mga tao nga nagkinabuhis pulong sa Ginoo. Labi na sa tanan Biblia. Salamat kaayo sa Ginoo. So, salamat kayo sa Ginoo na pa siguro yung mga pangutana. Lilion lang nako sa kadali no. Si Kobe Jan Sir Mona maayong gabi niya gikan sa Mamaylan, Negros Occidental. Sa inyo ha mga request, dili sa nako matagaan siguro pagtagad. Maayong gabi Pastor Gideon, na ako'y igsuon ba nga kada pista ang ilang barangay mag-ihaw man silag baboy. Unya ingnon man mi nga dirita mamahaw or manihapon. Unya mo respeto ko igsuon man pero ang ilahang karne wala man gihalad, okay ra ba? Wa mo dagoy gihalad, okay ra kay na. Nag-ihaw na sila tungod kay pista pero wa man dagoy gihalad ang karne kay ang giingon diri gihalad man. Wala man pod sa giingon diha nga katong kutob sa giihaw gihalad na sa pista. Dili na siya mao, murag over na po. Dili na over na gyud na. Salamat kay sa pangutana Sister Nars Boyan. Si Morena Daitol, good evening everyone. Pastor, pwede kaonon ang kanang manok nga may tama sa tari o buwang? Dili gyud na maayo. Kay gitari man na, sugal man na. Ayaw na kana. Unya usapod ana sa mga binisaya kumbaga kanang mga nasinatian, mga na-experience daw, labi na gid sa mga high blood ug sa mga tigulang. Kanang mga naamang ko na siguro'y kanang mensahe about sa science ba. Kay kana manggong bulanggod, hinigiban man ko na nga perting lalaha.
Nya mura kumbaga na anay siya'y kumbaga dili kay ko katugad ana. Mura ba siya na ay chemical ba nga kung ang tao makakaon sa ato alang nga experience o mga pulong binisaya makabughat muna nga kanang mga manok nga gitare ayaw mo kaon ana, bisag isugba pa na ayaw mo kaon ana kay sugal na siya. Salamat kay sa inyong pangutana, no? Salamat kay sa inyong pag-uban. Si Jarlene B. Bolandres, Himalalod, Negros Oriental, ay salamat kaayo sa inyong pag-uban. Niya napay pangutana dire. Sige. Si Sister Noberta Yotradsi, maayong gabi Pastor Gideon Labina usab sa Tibok Pamilya. Salamat kaayo. Okay. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matag usa. Madto sa mensahe nga ato karong hisgutan diri sa ato nga panag-uban. Naghisgot ni sa ako magyuning gibutang diri no sa ato ang panag-uban, mga praktikal nga gikinahanglan karon sa mga tao. Unsa may mga praktikal nga mga gikinahanglan gyud sa tao? Kumayon tang mga praktikal ang akong gibutang diri usag yun ni survival, anya security, sustainability, onya medical care, onya education. Ako aray ani nga usbon ning ako ang pag-type kay humanagog panyapon ni diretso ko sa ko ang ato recording studio unya nagka-sayop-sayop ni ako ang mga spelling dire nya emotion ro dani unya sige. So muingon ta nga kanang mga pulong survival, number 1 gyud nga nasintro ana pagkaon, tubig nga makasurvive ka ana og supply sa imong kaugalingon ug sa imong pamilya. Pagkaon, tubig, biste, munay usag yun sa mga angay tutukan sa matag tao nga makasupply ka sa imong kaugalingon ug sa imong Pinoy-anan og pagkaon. Unsa may mga panahon nga lisod kaayo nga masuplayan nimo ang imong kaugalingon ug pagkaon o ka imong pamilya? Una, kanang wa kay trabaho, wala kay income, walay kita. Pero kitang tanan manggod nga mga tawo sa kalibutan, kabalo naman siguro ta nga unsa ang mga bulana, unsa pod ang mga moingon ta nga kini manggong usa ka tuig nagbalik-balik ra man gyud ning bulan. Unang bulan sa tuig, Enero, Pebrero, Marso, April, Mayo, unya Hunyo, Hulyo, karong bulan na Hulyo. Unya kumiingon ta nga ang atong panahon karon wala na kayo mo dumdum sa ilahang kana bitawng nabatasan nga kahimtang na amagoy mga panahon nga ang ting-init murag dili ting-init tingulang. Pero ako nabantayan mao ni siya ako nabantayan haabot lang sa inyo ha kung nakabantay ba mo. Naay mga panahon nga kung karong tuiga mga kaisuonan siging ulan, sunod tuig murag dili kayo mag-ulan. Kung karong tuiga taas kaig init, sunod tuig mura og dili kayo taas og init, murag sige rag ulan-ulan. Sama karong 2025 gikan sa Enero, Pebrero, Marso, mura og ang mga tao wala kaayo makasugat diri lang sa among lugar, pero ambot lang sa inyohang mga lugar, no? Diri sa among lugar dili kaayo taas og init karong kuana samira atong last nga summer 2025. Dili preha atong miagi nga tuig 2024 nga grabe yung taasa nga init. Unya ang mga panahon mga kaigsonan kung imong lantawon balik-balik ra gyud na. Kasagaran nga pangulan ari ka sa Mayo, Hunyo, Hulyo. Niya karon pa ko nakabantay, first time ko nakapamuhi ganig manok mga kaigsonan. Nakabantay ko nga bisan saon ako atiman sa akong mga piso, palitan na kog mga bitamina,
Unya na-accuse sila pagkaon nga moingon pud ang akong mga kaila nga nindutag pagkaon ani mo mga manok, pastor. Ako yung atiman, pero bisan saon ako atiman, managsayab ra man gyapon. Amo to nga nangutana ko mga kigsuna sa akong ugangan, nganong managsayab maning manok nga piso nako pa, isa nga ay nana gyud na pastor. Basta kay Hunyo, July, kuan gyud na managsayap gyud ang mga manok kay tingulan bugnaw manggon dili na sila makalahotay. Nya ingon po ang uban, kuan manggod na pastor kanang tingsalag ba. Patuotor po ang uban, pero ingon gyud akong ugangan basta kay tingbugnaw, tingulan, lisod gyud nga makasurvive ang mga piso. Muna nga kung gusto ka nga dili mausik, kanang mga bulana bantay na siya. Kanang mga itlog sa imong manok ayaw na lang na ipapiso, adto na lang na bukad iskalaha. Nindot sa natambag no para mapuslan pod. So inana na siya mga kaigsuonan, buti pasabot kitang mga tao makabantay gyud ta kung unsa ang mga lugar nga o unsang mga panahon nga lisod og pagkaon, lisod og tubig. So diha nga mga bulana dapat mangandam ta, makapangandam ta na dili kay kumbaga ba mura og abusaran nato ang pulong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Moingon ta nga kana mga bulana bisag tinggutom na pero para nako kay na ako'y pagsalig sa Ginoo, na ako'y Ginoo. Di ra ko anak mabalaka kay naabitaw na mugaben pagyud tas Biblia nga naabitaw mga kanta. Ayaw mo kabalaka si Jesus mayo, ayaw ka mo kabalaka. Nang pangutana sakto ba na nga mura og kanang mag-abusaran nato ang saad sa atong Ginoong Hesukristo nga labi na niingon sa Ginoong Hesus nga oy ayaw mo kabalaka oy. Anong mabalaka mo unsay kaon, unsay bisti, unsay imnon nga wa man gani mabalaka ang mga langgam? Nga wala sila magpugas, wala sila mag-ani. Pero giatiman sila sa Dios. Ang pangutana, langgam da ita nga dili ta pwedeng mangandam sa panahon nga kanang dili ta pwedeng mangandam sa panahon nga walang-wala ta, o sa panahon nga tingulan, sa panahon nga ting bagyo, sa panahon nga kana bitawng for example ang imong balay tulo, ang imong balay kana bitawng alayuhon. So sa dili maayo nga isa nimo na ayuhon kanang tingulan na. Sa di pa gani mo abot ang tingulan, uy nangandam na ka kay makahimo pa kas pag-ayo og insakto kaysa mo mag-ayo ka sa tingulan na. Ang giingon ni Ginoong Hesus nga ayaw kamo kabalaka, tan-awang mga langgam ut ipasabot nga dili ta pasagdan sa Ginoo. Dili ta kana bitawng kalimtan sa Dios. Ang pangutana, kinsa may dili pasagdan sa Dios? Kinsa may dili kalimtan sa Dios? Katong dunay panahon sa Dios. Katong mga tao nga nagtuog Dios, katong nangalagad sa Dios. Ang mga tao nga nagtuog nangalagad sa Dios, itudluan man sa Ginoo saon pagpanginabuhi. Even sa panahon ni Pablo, may ingon gani si Pablo nga og katong mga taong Kristohanon nga dili mo trabaho ayaw pakana. Si Jesucristo sa panahon nga nagtudlo siya, dunay mga time nga nahubsan sila pagkaon. Pero wala magpasabot nga nagpakilimo sila kay nahubsan sila pagkaon. Ang nahitabo, ilang gigamit ang adlong ipapahulay para makasulti og makatudlo si Jesus ngadto sa mga tao nga grabe pod ka kanang strikto sa adlong ipapahulay. Nangani og nanguhag trigo ang iyahang mga tinun-an sa adlong ipapahulay, sa adlong Sabado. Buti pasabot, ibin gani sa mga tinun-an ni Jesus Christ. Nagpakita nga mulihok gyud sila para masuplayan nila pagkaon ang ilahang lawas. So, kinsa man ang makasurvive, kinsa man ang kanabitang
makatagbo sa ihang panginahanglan. Kinsa man nga tawo nga makapakaon sa iyang kaugalingon o makapakaon sa iyang Pinoy-anan sa panahon nga naas kalisdanan. Number 1, katong mga taong nakapangandam. Tinuod na. Mao bitaw nang ikaw ug ako gitudloan ta kanunay unsaon pagpangandam. Aron makapangandam ta, kinahanglan masayod tas umalabot sa maragod sa pamulong sa atong Ginoong Dios mga kaigsuonan nga gisuginlan ta nga dunay mga katalagman nga moabot sa dili pa siya mobalik. Duna say mga pasidaan nga mobalik siya aron makapangandam ta. Ug dunay mga ilanan nga magpamatuod nga hapit na siya mobalik. Aron ikaw ug ako seryoso na gyung mangandam. Mausab kita mga kaigsuonan sa atong pagpuyos kalibutan. Mga igsuon kos Ginoo, balik-balik rin yun ang panahon. Naay mga panahon nga giingon sa naay mga panahon nga murag abudansya sa pagkaon. Naapoy mga panahon nga dili abudansya ang pagkaon. Naay panahon nga wala gyud ani. Naapoy panahon nga bisag likayan nimo naagya poy ani. Naay panahon mga kaigsuonan haruhay kayo ang ani, grabe kayo. Like time ni Jose. Grabe ang ilahang ani 7 ka tuig. Pero sunod laing 7 ka tuig wa na gipoy ani. So kitang mga tao mga kaigsuonan, like example karon na ay mga bagyo, na ay mga ulan. Kabalo gyud ta nga gikan sa Mayo, Hunyo, Hulyo hangtod gyud na gani abot Disyembre kung mahimo Enero na pa man gani bagyo. Disyembre to 2016 bagyong Odette. Nay mga bagyo gyud mga kaigsuonan. Kabalo taon sa anang mga panahona dapat nangandam na ta. Na unsa may angay natong andamon. Number 1, gikan sa bulan nga makapangandam ta. Like pag-ayo sa balay, pag-ayo sa buti pasabot pagtigom og mga pagkaon, like nagyo kay savings para anang mga bulana, para ng mga panahona. Na unsaon man aron maproteksyonan sa Dios ang imong savings. Nga katong imong savings dili mapuntas mga emergency. Ayaw gyud pag anad sa imong kaugalingon nga mag-savings ka for emergency. Dili na siya maayo. Kanang moingon ta nga may na lang ni panahon nga na emergency ba. Dili na siya. Magtigom ka, mag-savings ka, dili tungod kay naay mga emergency. Mag-savings ka kay gitudluan tas Ginoo unsaon pagpangandam. Mao nay rason. Aron maproteksyonan sa Ginoo, maproteksyonan ang imong savings. Katong butang, pagkaon man, masalapi man nga imuhang taguan, dapat before pa na nimo gitaguan, imo na siyang gikuhaan og para sa iya sa Dios. Para sa Dios. But ipasabot, imo na to siyang gikuhaan og ikanapo. Mapagkaon man, mabisan unsa nga mga butang nga pwede nimo hang gamiton sa time nga imo nang gikinahanglan. Para maproteksyonan sa Ginoo. Para proteksyonan sa Ginoo, wala gyud mang katalagman, walay kadaot nga moabot sa imong taguanan sa panalangin. Unya ikaduha, ayaw gyud hikawi ang Dios sa paghalad og mga maayong halad. Para maproteksyonan o protektado kanunay ang imong savings. Timan sa wala pa moabot ang mga katalagman, ibin ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, dunay panahon ang gihatag, dunay panahon nga gihatag sa Dios para nato, para makapangandam ta. Sa maragod sa sitwasyon karon mga kaigsuonan, kabalo ka tingulan pero wala ka mangahoy. Isa pa ka mangahoy kung basa na ang mga kahoy. Grabe kataas ang mga panahon nga na ay mga init siya rog wala ka pakapangahoy karon pa ka mangahoy inig tingulan.
Muna'y problema mga igsuon nga wala kayo makatuni. Na ang solusyon pero wala mabantay. Og diri sa atong programa, itudluan ta karon, gipahinumduman ta unsaon pag-survive. Masuplayan ang unsa may atong mga gikinahanglan. Like sa pagkaon, tubig, uban pa. So, karong panahon na, like tinghangin, ari kas panguma, dili gyud maayo. Like karon, singi ulan, wagi ayo ang panguma. Kay madaot man. Gani, amo ang mga kaila, ihanag ibtanay, ihanag harbisanay, para dili madaot sa ulan. Katong mga utanon nga, pwede pang mabaligya, hinarbisay yun, mintras dili padaot. Pero doon ay mga utanon nga dili po madaot po Ginoon sa ulan. Ampay po nila ang ulan. So mauntoy makasurvive. So kita sad nga mga tao, kabalo taon say angay na tong buhaton sa dili pa moabot ang panahon. Dapat na kay savings. Sa ako nang gikaingon, pag na kay savings, dapat sure gyud ka nga nakuhaan to sa iya sa Dios. Pero kung dalo pug ka kayo, unya hiwi na ang imong pagtuo, ni balimbing na ka kay tuwa na mga tao nga kanang kanapulo tuara na si mga Israelita. Bisag kabalo pag yun ka nga, since ka naghatagan ka, gipanalanginan ka. Munang ang nahitabo mga kaigsunan, wala na to buhata ang gikinahanglan natong buhaton. So mo ni angay na to rong pamalandungan. Nabuhat ba na to ang angay na to ang buhaton para makasurvive ta? Like example, pagkaon, tubig, uban pa, mga kinahanglan sa atong lawas o kinahanglan sa ato ang pamilya. Dapat painig savings na to ana, inigtago na to ana, gikuhaan na to na sa iya sa Dios. Unya proteksyonan na sa Ginoo. Unya ikaduha, aron dili na sa hubsan. Timanin na, aron dili na hubsan. Ayaw hikawi ang Dios og mga maayong halad. Ayaw halari ang Dios og mga daot. Ayaw halari ang Dios og mga reject. Halari ang Dios og mga maayong butang. Asa man nimo ihalad? Atos mga Dios, atos mga pista-pista? Dili, anha nimo ihalad sa templo nga nagtudlo sa Biblia. Nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kamo na'y tinuod nga mga katawhan sa Dios. Ang tinuod nga katawhan sa Dios, walay bisyo. Timan iha, ang tinuod nga katawhan sa Dios, nga iyang giila o iyang giidawat, nga iyang mga katawan, walay bisyo. Nagkinabuhing matarong, nagkinabuhing balaan. So pangita mo mga simbahan, ug tinuod nga mga tao nga nagdumalag simbahan, nga walay bisyo. Wala mangapit. Wala manugal, wala maghubog, walay bisyo. Gawas lamang sa pagginapulong sa Ginoo. So pangita mo, adto ninyo dadon ang inyong mga halad para ang inyong kamalig, inyong panudlanan, inyong savings, like naabad sa bangko, naabad sa inyong negosyo, giput up ba ninyong negosyo? Kay kita mga Kristohanon, wala tatudluis pag tinapulan. Gitudluan ta unsaon pagpangandam. Speaking about pangandam, trabaho na. Naaday mangandam nga sige ra kag pungkalo, sige ra kag hinuktok. Nagpadako sa imong mata. Ang pulong pagpangandam, nagliho ka, nagtrabaho ka. So halari ang Dios og pinakamaayong mga halad. Andami ang Dios kanunay mga halad nga maayo ug dad-a diha sa templo. Kay maunay gipakita diha sa sulat ni Haring Solomon, Panultihon kapitulo 3, 9, 8. Ato ning basahon. Panultihon kapitulo 3, 9, 8. Ingon din mga kingsunan, 9, 8. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, versikulo 10, kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong kamalig ug manubra ang imong bino.
dili gyud mahubsan ang imuhang panudlanan sa panalangin sa Dios kung gibuhat nimo ang paghalad og mga maayo para sa Ginoo. Pero kung muhalad ra ka og mga reject, mga kapin, may na lang na magamit ra na dito sa templo. May lang na magamit ni pastor. Timan unsa imong gibuhat, imo nang anihon. Unya, kung naay mga taas nga mga hulaw tinggutom, timan ha, dili lang kay kana ra ang imong buhaton. Dunay mga kana bitaw mga espesyal nga angay nimo hang himuon. That time walang wala na. Timan ini, pag duna kay alagad nga giatiman, duna kay alagad sa Dios nga imong giamuma sa walay pakigtandi ni pagbagulbol, kalipay nimo ang pag-atiman, timan dili gayud ka hubtan og pagkaon. Dili ka kabsan bisan pa sa grabe nga tinggutom. Like sa panahon ni Elias, like sa panahon ni Eliseo. Sa panahon ni Elias mga kaigsunan, grabe ng tingutoma. Nya matud pas usa ka ulay nga babae nga gipangayuan ni Elias og pagkaon, ingon si Elias, lutuy ko bisag gamay ra. Ingon ang babae nga nakabalo ang Dios. Di gyud ko mamutbot na ako'y gamay nga harina og duna ko'y gamay nga lana. Mautoy ako ang lutuon, munang nanguha mig kahoy ako tong lutuon, human akog luto ato, mga matay na may kay wa na may pagkaon gyud nga amo pang kaunon. Ingon si Elias, lutuin lang ko gugod. Gilutuan sa babae si Elias. Karon, sige kuha ang babae sa iyang panudlanan og harina. Sige po sa kuha og lana dito sa iyang panudlanan. Pila na kaadlaw, pila na kabulan ni abot og pila ka tuig, wa gyud mahurot ang iyang harina og ang iyang lana hangtod ni abot ang ting-ani. Munay giingon ba, pag mosunod ra gyud ta sa gustos Ginoo, mubuhat ra gyud ta sa mga buhat nga ikalipay sa Ginoo, dili kaniya kalimtan, dili kaniya talikdan. So mga ikog pasensya mga kigsunan sa atong lugar, bisag nakakuanta murata og naka-close kayo atong lugar, kuan ra gyapon, madungog ra gyapon ang pisik sa ulan. Kusog na gyud ang ulan diri nga lugar, no? Kusog na gyud kagabi wa gyud ko kalaipod kagabi nya kamata ko ganinang kadlawon mga alas 2. Wala na ko katulog kay na burn out sad, no? So inana na siya kinsa ang makasurvive, makasupply og pagkaon panginhanglan sa iyang kaugalingon sa iyang pamilya. Una sa tanan, doon na kay nakapangandam ka. Sa wala pa moabot ang mga, like example, ting-init. Wala kayo'y ani, kay wala kayo'y mabuhi nga tanom kung taas na kayong hulaw. So wala pang hulaw, nakapananom na ka. Katong imuhang tanom, nga imong giani, ayaw to ibaligya pag-ayo dahil imong gastuhon pag maayo. Kay mo ingon ra ka nga, si Lord na'y bahala, si Lord na'y bahala, abusar naman na. Katong time nga grabe ang imuhang pangani, imo tong i-savings. Before imo i-savings, timan ikuha ina para sa iya sa Dios, para proteksyonan ang imong savings. Unya, ayaw paminaw anang mga tao nga moingon, si pastor ay nadato. Sultihan ti ka, daghan ka ayong mga tao nga nadato, dili pastor. Gipadato sila sa Ginoo, di lagi pastor. Dili man na sila pastor. Pero nganong gipadato na sila sa Ginoo? Kay nagtuo sila na ang pagtuman sa sugo sa Ginoo dunay gahom. Munang gipanalanginan sila pag-ayo. Doon na gani ko'y kaila nga high school pa lang, pero nakapatukod nagbalay kapis milyon. Doon ay mga tao nga kapila na mo graduate, daghan na kayo mga posisyon nga nahuman, daghan na kayo mga kurso nahuman, pero pag ganay natukod, nga naman nagsalig silang kaalam, wala magsalig sa pamagi sa Dios. Imagine na ako'y kaila nga wa gani ka human college,
Mao pay pagtungto, mao pay pagkahuman niya high school yan, eskwela og college, pero ni focus sa siyang trabaho og pagpangalagad sa Ginoo. Gipanalanginan malagi sa Ginoo. Kay ngano man nituman og nibuhat masas pamaagi sa Ginoo. Giproteksyonan sa Ginoo ang trabaho. Unya ikaduha, ayaw gyud ni wada para makasurvive ka. Ayaw gyud hikawi ang Dios og mga maayong halad. Buot ipasabot, ayaw gyud paghalad og dunay apan, mga reject. Kay wa ka anay salig sa Ginoo. Wa ka anay tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Wahalad gani kas Ginoo. Kanang magamit, dili kay kanang di na magamit. Nya sunod, ayaw gyud tuguti nga dili nimo maatiman ang tinuod nga mga alagad sa Dios. Atiman na sila uban ang kalipay nga nas kasing-kasing. Kay walay buhat nato nga dili makita sa Ginoo. Ang tanan makita sa Ginoo. So trabaho ka, doon na kay ani, savings ka, kuhain na para sa Ginoo. Unya kuhain nag mga halad nga kanang maggamit para sa Ginoo. Unya ayaw kalimot pag-atiman og mga alagad sa Ginoo. Dili lagi kakabsan anak pagkaon. Sunod, gitawag na tog security. Ingon tag security like balay, Pinoy-anan. Ang tao nga na ay kana bitawng kadasig sa pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo, dili gyud na layo sa ganti nga giandam sa Ginoo. Akong testimony mao ni about sa balay. Nangalagad ko sa Ginoo sugod kog dumalag simbahan 2007. After ko nahuman og college. Dayong pagka 2007 nagtrabaho ko, dala na kog simbahan. Dayong nag full time ko nga nibiya gyud ko sa trabaho 2011. Nag-cancer na ko. Pagka 2012 nang minyo ko hangtod na karong tuiga, wala na ko mo kanang wala na ko mubiya sa pagbasag Biblia. Nimo talikod pa sa unsa may pamaagis Ginoo. Since nga nagsugod ko og dalag simbahan, wala gyud ko'y balay. Nagpuyo kog simbahan. Ang uba dunay time nga manarbaho ko para doon ako'y puy-anan. Wa gyud ko'y balay. Unya hangtod na minyo ko, nanarbaho ko, dito ko nagpuyo sa akong gitrabahoan, kuyog sa akong asawa. Unya hangtod ni abot yun ang panahon nga nipuyo nagyud kog simbahan. Kay wala lagi ko'y balay. Pero naay mga savings. Tungod kay doon ako'y income, naghabal-habal ko syudad, nagdrive kog taxi sa syudad, nag-family driver ko, nakasinati pagani ko og katong dako kay sweldo kay ni training ko og bodyguard. At the same time nakasud gyud ko og trabaho. So dako kay kog sweldo, naapag gyud ko'y mga allowance. So nagyud ko'y savings. Unya ang naitabo mga kaigsuonan, akong savings kuana ko na gipalit og baka. Hangtod nga naminyo ko, gani pagkaminyo nako naay baka nga gihaw. Inana na siya, gitambag yun ako na sa mga batanon, labi na gyud sa mga ulitaw, kay sila may mugasto inig paminyo na. Pero miingon ang uban, practical pastor, ang babae mo gastosan. So kaming mga lalaki, labi na gyud sa mga lalaki no nga mga batanon, nangano gyud ko nga mutrin ninyo, mutudlo ninyo sa akong nakatunan, kay diha ko giandam sa Ginoo. So diha sa pagdumala kog balay or nagdumala kog simbahan, wa gyud ko'y kaugalingong balay. Nya sa dihang na ay mga savings, labi example na ay muhatag nako sa una, na ay muhatag na og 10,000. Nya usas mga testimony nako na inihatag na og 10,000, nya ako gipabuhig baboy ni abot og 18,000, nakaginansya 8,000. Nya niingon ang ako ang asawa, makasuroy na gyud ang mga bata anig kuan kanang mall, makakaon na Jollibee, nya makakaon na og mang inasal. Kay wa gyud may suroy-suroy, sige ra mig atiman og simbahan. Bible study dito, Bible study diri, mga feeding dito, unya tukod og daing simbahan. Mao ra gyud to focus gyud mi ato.
Wag gyud mi balay. Nagpuyo ra mi simbahan kung nakipuyo ra mi kumbaga. Sa dihang niabot ang panahon nga naami income, kay naami ginansya na ato, kay nakapabuhi mig baboy, nakapabuhi mig baka, kalabaw. Ang nahitabo mga kaigsunan, giingnan ko sa Ginoo nga pagtukod og simbahan. Kay naa naman ko'y mga estudyante, gatrain naman ko atog basic pastoral. Nya, ang mga estudyante asa man na sila paingon. Kung wala ko'y mga pamaagi nga gikan sa Ginoo nga makapadayon sila sa buluhaton. Ang nahitabo, palit ko og yuta, tukod mig simbahan, hangtod gipadumala sa estudyante nga maoy kasaligan. Kasaligan man tanang estudyante, pero dunay mga estudyante o tao nga gipilit gyud sa Ginoo nga maoy piyalan sa maong buluhaton. Mo na ang Tarcom Church. Nya ginastuhay hangtod giingnan ko sa usa ka igsuon nato sa pagtuo nga giingnan ko nga, pastor, kanang imong gasto sa simbahan ba ikapalit na nimo og sakyanan. Akong tubag, ihatag ra siguro ng sakyanan kung kapiyalan ako. Wag gyud ko'y pangandoy ba nga makasakyanan, wag ko'y pangandoy nga makabalay. Pero sa time mga kaigsuonan nga ihatag gyud sa Ginoo ang sakyanan, ihatag gyud na niya. Sa time nga ihatag sa Ginoo ang balay, ihatag gyud na sa Ginoo. Buti pasabot about security, dili ta ana manglimbasog, trabaho na sa Ginoo. Pero wala magpasabot nga dili na lang punta mo trabaho. Ang trabaho nato subay sa pagpakita nga gihigugma nato ang Ginoo. Kay kining panalipod sa Dios mga kaigsunan, ipasinati ni sa Dios sa mga taong tinud-anay nga nahigugma niya. Kinsa man ang mga taong tinud-anay nga nahigugma niya? Katong mga tao nga nagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Timan dunay mga bersikulo nga ako i-share ninyo. Salmo 91, 1 hangtod sa unahan. Pag-abot sa 14 niingon diha, ang Dios andam nga muluwas. Kung basahon diri Salmo 91, unya bersikulo 14. Diretso ra ko sa 14 mga kaigsonan ko sa Ginoo. Ingon din 14. Ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako og panalanginan ko katong miila sa akong ngalan. Kinsa man ang mga taong miila sa ngalan ni Jesus, katong walay mga bisyo. Kay ingon si Apostol Juan sa unang Juan, katong mga tao nga sige rag pakasala, mga tao tong wala kaila sa Dios, ni makakita sa Dios. So kung ang mga tao wa nay bisyo, protektado na sa Ginoo. Ingon din luwason ko katong nahigugma kanako, panalipdan ko katong miila sa akong ngalan, og sampiton ako nila, tubagon ko sila. Naay usa sa mga igsuon nato nga listener, pastor, sukat pa kaniadto. Sa sige sa matag prayer request nako nimo, di gyud ko pakyason. Kung ayaw pod ko ay idula, ayaw pagsalig nga ang akong pagampo kana bitang tubagon sa Ginoo. Gitubag na sa Ginoo atong mga pagampo, akong mga pagampo, tungod na kay matinud-anon pug kang nangalagad sa Ginoo. Kay unsay giingon, sa dihang sampiton ako nila, tubagon ko sila. Mo na si Abraham nga sa matag karon og unya makigsulti siya ngadto ka sa Dios, dili gyud mo balibad ang Dios, mutubag gyud ang Ginoo mga kaigsunan. Ngano man usar gyud Yahweh ato makit-an dinhi, gihigugman nato siya. Mao bitaw nang ang pinakadako ug pinakaimportanteng sugo nga gisulat ni Apostol Mateo diha sa Mateo kapitulo 22 sugod og 37. Ingon diha nga higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok kalag, sa tibok kusog, sa tibok nauna. Kanang pulong nga paghigugma nato sa Ginoo, dili man na makita sa pulong lamang, ipakita nato na sa pagtuman sa pagtulunan sa Dios. 1 kapitulo 14 bersikulo 15. Kung tinuod mo nga nahigugman ako, si Jesus miingon, nagtuman mo sa tanan nga akong gisugo. Pangutana, gituman ba nato ang tanang sugo sa Dios? Unsa may mga buhat nga, unsa may mga hinungdan nga makapababag sa tao aron dili sa katuman? Number 1, kundi dili lang ang Dios ang imong gituhan.
daghang kang gitutuuhan, daghang kang gipaminaw, naminaw ka sa mga tambag sa dautan, usanas makapaguba sa imuhang pagkamatinud-anon sa Dios. Kay magduha-duha man ka, maminaw ka dito, minaw po ka diri, minaw po ka sa lain, minaw po ka sa mga taong mga dautan. Ayaw na paminaw sa mga taong dunay mga bisyo. Paminawa ang tinuod nga mga taong nangalagad sa tinuod nga pagpangalagad. Muna nga, about security mga kaigsunan, about sa panimalay, balay, kanang pagpanalipod, dili na atong trabaho. Trabaho na sa Ginoo. Ang atong trabaho ni, ipakita ragyud nato nga tinuod tang nahigugma niya. Sa unsang paagi, tumanon ra nato ang tanang pagtulunan sa Dios. Ihatag ragyud na sa Ginoo. Kay daghang mga tawo nangandoy balay. Ang pangutana, ang igasto. Muna nga, mga kaigsuunan ko sa Ginoo, inani ni siya. Tumana ang tanang pagtulunan sa Ginoo. Proteksyonan sa Ginoo imong savings. Daghang gamiton ang Dios para makasakinan ka, makabalay ka. Kay nangalagad ka niya. Sa Old Testament, mga kaigsuunan ko sa Ginoo, kung imong lantaon, walay gihikaw sa Ginoo, gitagbo sa Ginoo tanan. Katong mga tao nga nagmatinud-anon sa Dios, silang mga tao nga nakasulod sa yutang saad. Nya pag abot sa yutang saad, dunay mga tao nga nanimba rampog mga Dios. Unya ang tinuod nga mga tao nga nahigugma sa Dios, nagamping sa mga sugo sa Dios. Sama ni Josue. Munang pag-abot sa katapusang kapitulo sa Josue, ingon sa Josue diha sa Josue siyang libro 24 siguro nas 15. Ingon siya nga iyang gipapili ang mga tao kay siya may leader ato. Ingon si Josue nga kinsa karong adlaw pili mo kinsa inyong alagaran. Mga Dios mas amorihanon, hitihanon, sipihanon o mga Dios ba nga giampuan, giyukbuan sa ato ang mga katigulangan. Pero alang nako og sa kong pamilya, mag-alagad mi sa Dios. Kay ang tao nga mag-alagad sa Dios, walay laing gipamina, walay laing gipatilinghugan. Mga kaigsunan, proteksyonan gyud sa Ginoo. Tagaan gyud na unsay mga gikinahanglan sunahan. Muna nga sa akong pagdumala sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, daghan na ang mga nahimugso nga Pinoyanan. Daghang nahimugso nga mga simbahan sa Tarco, diha sa Pardo, diha sa Tisa, diha sa Sudlon, diri sa Negros, diri dapit sa Mualbual. Na mga tao nga nakakat-on sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug dili gusto ang Ginoo nga dili sad kakakat-on. Gusto ang Ginoo nga makakat-on ka. Gusto ang Ginoo nga ikaw ug ako kitang tanan makakat-on sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay about security, dili na angay kabalakan. Tan-awa ra gud si David. Si David, grabe ang iyahang pagsunod sa Dios. Yes, nakasala, napakya si David. Pero sa time nga nakasala siya, grabe siya nga manghinulsol. Kanang hinulsol yun. Buti pasabot, wala na siya muusab. Lahi man ang mga tao nga maghinulsol, sige ra pog usab. Wala na maghinulsol ang tao nga naghinulsol sa sala, unya ra po iya ra pong gibuhat, wala na maghinulsol, nagulog-ulog ra na. Kung naghinulsol ka, imo na nang gibiyaan na hinulsol ka kay nangabit ka. Ayaw na pangabit. Like ni David, tanawa si David, unsay giingon niya sa Salmo 23, 1 hangtod sa 6. Diha magiro na 5, ingon siya diha nga, giandaman mo akong pagkaon taliwala sa ako nga kaaway. Ngano man, si David, kung imong lantawon, sikad nga nangalagad sa Dios, wa siya mubiya ni mubulag sa Ginoo. Unsay na siyang huna-huna, siyang kasing-kasing, ang pagpuyo sa templo sa Dios. Wala say laing gipangayo, wala say laing gihangyo, Lord, papuy ako sa imong templo.
ipabati ang imong presensya. Grabe ang naa ni David. Munang kung dunay mga panahon nga maugas siya sa pagpangalagad, maluya siya, iya day hangyoon ang Dios, Ginoo, tagai kog bag-og masinugtanong espiritu. Gani kanunay siyang gidasig iyang kaugalingon sa panahon maluya siya. Isa atay ko, tanan niya, David, simba ang imong Dios. How about sa time nga ikaw naluya? How about sa time nga ikaw gilaayan? Maminaw ka ng mga tao nga utrusang nalaay. Maminaw ka ng mga taong utrosan nga ng mga negatibo na guna-una. Ay magparihara mong duha. Magkuyog lang mo. Unsa may inyong padulngan? Langit. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, inani ni siya. Nangandoy ka nga makasurvive, higugma ang Dios. Nangandoy ka, panalipdan ka sa Ginoo, higugma ang Dios. About sustainability, like trabaho, mga negosyo, usa sa mga gikinahanglan anak mga kaigsunan, kabalo ba ka? Ang pagkamatinud-anon. Ayaw panglimbong, ayaw pangilad, ayaw panikas, ayaw pag-apil-apil sa mga buhat nga dili Dios nun. Dili lagi ka hikawan og buluhaton. Pauswagon ang imong buluhaton, matrabaho, ma-income, kanang mauswag yun ka. Paminawa ni, kay dako ni kay makatabang sa imong kinabuhi ug labi na sa imong Pinoyanan. Labi na gyud sa ato mga kabatanunan. So about sa kahimsog, sa medical care, no? Kahimsog, mayong panglawas. Kita mga Kristiyanon, moingon ta nga kanunay tang mo declare og mayong panglawas. Labi na sa panahon nga kana bitang magpasalamat ta sa Ginoo sa pagkaon. Moingon din ta, Lord, i-bless ning pagkaon nga makahatag nig medisina, sustansya nga makahimsog ni sa among lawas, tanan mo ambit nini makabaton og kahimsog. So kahimsog, inani ni siya. Kung gaampo ta og nag-declare tag kahimsog maayong panglawas, dapat wa po tay bisyo. Bati kayo nga, sige kag inom, sige kag panigarilyo, unya nagampo kag maayong panglawas pagkailada anak nimo. Lord, maayo gyud ang ako ang kasing-kasing, maayo akong atay, maayo akong abdo, maayo akong kidney, himsog kanunay nya, sige kag bisyo, sige inom og tuba, sige inom og bino nga makahubog, sig panigarilyo, unya magpaampo ka, Lord, iampo ko pastor og kahimsog. Ilug-ulugan rin mo ang mga pastor. Ang tinuod, ang imo rang kaugalingon may gulug-ulugan anak. Nagampo ta og mayong panglawas. At timano na to atong lawas. Disiplinahon na to. Naatay gitawag time discipline. Oras sa kaon-kaon. Kung nagpasting ka, fasting, dili kay magpasting ko aron makasave. It's not a fasting. Nangandoy tag kahimsog, dapat wala tay bisyo. Naatay time discipline. Gidisiplina na to atong kaugalingon. Aw time management. Time management. Naatay time management og naatay self-discipline. Gidisiplina na to tong kaugalingon. Time sa tug-tug. Time sa trabaho. Unya kaon-kaon, pahuway. Dili kay mag-apas ka sa imong trabaho. Bisag luyan na kay imong lawas. Atong hinumduman, ang tanang butang na ay oras. Ang tanang butang na ay oras. Dili kay oras sa panglaba, panahon sa panglaba, panimba. Kabalo ka nga na ay Ginoo nga naghulat sa imong pagdaig, hikawan pa nimo. Unya mga ikag panalangin. Muna nga mga igsuon usahay
mabugatan ko nga magwali ag mahitungod ani bitawng kahimtang sa tao. Bisan ako mabugatan, ma-feel na ko nga mabugatan ko. Kay daghang kay mga taong nagbinuang sa ilang kaugalingon. Nag-ilad ra sa ilang kaugalingon. Nagtuog Dios pero walay nakatunan. Wala maning kamot, walay basa-basa sa Biblia. Mas grabe ang paghatag og panahon sa social media kaysa paghatag og panahon sa Biblia. Yan ang panalangin. O niya, kung naay mga taong gipanalanginan, negatibong panghuna-una. Naruhay man na kay pastor man. Naaman lagi mga dili pastor nga nung gipanalanginan man pag-ayos Ginoo. Kay dunay pastor nga giatiman. Muna nga, mga igsuon, about sa panglawas, dapat gituman nato ang unsa may gisulat sa Biblia. Dili ta magbisyo kay makadaot. Dapat mag-exercise. Na mga kanta, mag-exercise tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga, mag-exercise tuwing umaga, aron katawan mo sumigla. Sao nga? Usaon pag-exercise sa tuwing umaga nga, inigmata, problema ditso, trabahoon ditso. Butang ipog relax. Exercise ka. Ay mga basics exercise. Para madasig kag exercise, maapil kag mga sports. Hindi na sala. Apil kag mga sports para maingganyo, para mas. Pero night time ang sports, night time tanan. Dili kay madomingo pod ang imuhang di nakakasimba kay exercise, di na mao. Naagyoy time ang tanang butang. Nya self-discipline, dapat disiplinahon ato ang kaugalingon. Dili kay madisiplinan lang ta kung naay mga gipamati. Ako hinumdum ko sa una, sa sige kog imbitar sa una sa mga listener sa unas Bohol. Wa gyud ko kabantay nga di magyud ko taas og dugo sa una. Wa gyud ko kabantay kay sige imbitar na ikausa kabulan na ikatulo ko mo adtos Bohol. Nya palangga man ko kay nila. Kay na-bless kay sila sa pulong sa Dios. Pakanon ko nila tong humba ni katong mga lambay, katong mga pasayan nga dagko. Pasayan ba na? Katong mga dagko niya nagdiri ko gindakpan sa una nga gilamon-lamon ako ng humba nga pertigyong pagkalami apong mutimpla. Ya, pertipong pagkalataa. O niya, tagaan pa ko atong tag 700 ko tong kilo nga kinilaw. Kaon po kong maayo. Ya, di man sila gusto nga mupauli pa ko. Kay patudlo pa sila, tudluan sa nako. Ya, pakaon pertindagana, kaon po ko. Lain na pong lugar, lain na pong simbahan. Kaon na po, lain na pong simbahan. Pag abot sa Kalapi, pag uli na ko, mura mo kong matumbas bargo. Pagkaugma na pa-check up ko, perti na kong taas sa dugo. Ngano man, wala na ko mabantay. Wala na ko walay physical discipline. So muna nga, magpahantay kita. Ako itong testimony mga kaigsunan, kay naagay ko nakatunan. Labi na gid sa pagkaon. Buti pasabot, kaon ra gani. Naaga ni dili maayong epekto unsa pagka ng bisyo. Nakadungog mo diha. Katura ganing kaon mga kaigsunan, pero kanang kaon grabe gyud na epekto. Kaon kag maayo. Sa mga tambok, awa na. Pero mo lagi na magani epekto ang kaon sa pagka na mga bisyo. Ako na nga
Ato yung disiplinaho atong kaugalingon. Ya mahitungod sa kaalam, walay makalabaw sa kahibalo mahitungod sa Ginoo. Ang pagtuman o pagsubay sa gustos Ginoo, dili kapas ang kaalam sa tao. Muna sa ako nang gikaingon, daghang mga tao nga taas og iniskwelahan, daghan og mga nakabot nga mga kanang mga posisyon o mga kanang moingon ta nga kurso, pero dili na kapas sa taong gipanalanginan sa Ginoo. Kung namoy mga kurso o kahanahuman, alagari ang Dios sa inyong kurso. Gamitan na siya para mahimaya ang Dios. Labaw mong panalanginan pag-ayo. Pero tungod sa kurso, tungod sa inyong nahuman, wala ninyo maalagari ang Ginoo. Muna'y giingon nga, nagsulod mong alkansiyang buslot. Muna ang naitabo, utang dito, utang dire, kay wala mga lagad sa Ginoo. Wala unaha ang Ginoo. Wala maghatagan para sa iyas Ginoo. Number 1 gyud sa ako ang experience mga kaigsunan. Sukad nga kini bitawng gisulayan nako ang Ginoo since nga nag-alagad ko, dili magyud ko inana sa una tighatag ako. Actually ang tinuod mga kaigsunan, dito nako na sinatian ang grabe nga mo panalangin ng Ginoo kanang gi-stricto nako ang paghatag nako ikanapo. Since nga naghatag kog kinakapo, ibin ang akong asawa di pa nakapa sa una. Pero sa diha nga ako sang gidiskasan, ako sang gitudluan, ako sang giklasihan, hangtod gisuwayan niya o niya ako pag yung sang giingnan nga dili nato hulmon, di ta pwedeng mahulam. Nakoy wali ana sa una nga ang ikanapulo dili angay hulamon. Unya akong giingnan akong asawa kay dili na mo resultag maayo. Ang nahitabo iyag yung gisulayan, ihang gigamit ang ikanapo, amo atong ikanapo nga para among ihatag sa alagad sa Ginoo. Iyang gikuhaan ay palit niyag baboy, namatay bitaw ng baboy. Anang isag pasaylo. Niya usamay akong buhaton bis, ing ko nga mga itag pasaylo no. Mga itag pasaylo Lord, pasaylo amin. Sa ako raman tong ilisan, kung dili lagi maayong hulman. Kinaana sa daang tugon nga dili mayong hulman ang kanapulo. Asugod ato. Naami madawat amo gyung kuha gi kanapulo. Nya para madakat ako amo tong tigumon dayng imong hiatag sa mga pastor. Pastor nga naghago og nagmentor pud nako. Pastor diin nakakaton ko og gipanalanginan ko sa mga pulong nga nakakaton ko. Nya dito na mo na ipadala. Since nga stricto mi adto, diha gipakita sa Ginoo nga dili siya mopakyas sa iyang mga pulong. Nya mo nang kalipay na mo ang paghatag, kalipay na mo ang pagpadala sa among ikanapulo. Since nga mo nang gibuhat, wala mi pasagdahi sa Ginoo. Tinuod na, wala gyud mi pasagdahi sa Ginoo. About sa survival, security, tanan, wala gyud na ihikaw sa Ginoo. Gihatag gipasinatin as Ginoo. Munang na ako'y kaisog, doon ako'y kadasig sa pagwali o pagtudlo, kay nga naman ako man ang nasinatian. Nya usa sa mga praktikal nga panginahanglan sa tao kining gitawag emosyonal, pagbati, relasyon o mga panginahanglan. Usa sa mga kanang pagbati sa tao, problema kanang iyang gusto, dili ang gusto sa Ginoo. Munay usas mga problema. Dapat sa praktikal nga kahimtang sa tao ingon tang magtotoo. Dapat sa ato ang personal or sa atong kaugalingon nga pagbati, atong gisunod ang gusto sa Ginoo, dili nang atong gusto. Usahay man gud ang gusto sa tao, gustong kanabitaw ang gusto sa tao, gusto siyang mailhan. Gusto sa tao nga mapresentar iyang kaugalingon. Munang kung imong lantawon mga kaigsunan, ang uban karon bisan og kana bitaw nga dili na maayo, i-post na lang yun sa social media para mas
mainggan niyo ang uban. Kay gusto gyud ang tao nga mailhan ang iyang kaugalingon, mapresentar iyang kaugalingon. So mo nay usas mga problema. Dapat ang mapresentar nato ang kinaatibok, ang kinaiya sa Dios, ang atong pagka Dios nun, ang atong pagka-Kristohanon. Mo nay atong paningkamutan nga naatay Kristo. Ipakita nato nga doon natay Kristo, doon natay Dios. Mo nay usas ato agyong paningkamutan, doon natay gugma sa Ginoo, doon natay gugma sa ato isig tao. Nya number 1 gyud nga pagpasinati sa gugma nato sa ato isig tao, magsugod na sa pamilya. Kay dili man gud ta kahigugma sa ato ang isig tao kung wala ta mo higugma sa ato ang pamilya, atong kaugalingon. Kay hipokrito ra pud kayo ang tao nga moingon nga ayaw unaha ang imong kaugalingon, unaha gyud ang imong isig tao. Dili man na mao gitudlos Biblia. Unsay giingon sa gitudlos Biblia? Higugmaa ang imong isigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Ang pattern sa paghigugma nimo sa imong isigataw, ang imong kaugalingon. So, kung nagatiman ka sa imong isigataw, dapat giatiman nimo una ang imong kaugalingon. Imong kaugalingon ug ang imong kaugalingong pamilya. Bati kayo kung Kristohanon ta, pastor ka, nangalagad ka sa Ginoo niya. Maayo kay kang muwali, maayo kang muatiman nga tus mga tao, pero wa kay maayong pagatiman sa imong balay. Wa kay panahon sa imong balay. Bati. Dili na mao. Dili na maoy giingon sa Biblia. Ang giingon sa Biblia, ang mga lagad dapat nirespetuhan og kaantigong muatiman sa balay. Kaantigong muatiman sa Pinoyanan. Mga pastor, maing gabi kanatong tanan. Dili na to kalimtan ang requirements nga nagpakita nga mga alagad ta sa Dios. Ang mga alagad sa Dios, kaantigog yung mudala sa balay. Kaantigong muatiman sa balay. Dili maayo nang akong madunggan sa una mga pastor nga walay mga training po itong mga pastor uban sa una. Kay wala pag yung mga nagtudlo-tudlo po kay sa una. Wala po yung social media. Naningkamot ragyod po taon silang makawali. Na yung mga pastor sa una nga biyaan ra ng asawa, biyaan ra ng mga anak, nagkabulingit ra. Wala pa'y tarong kaon. Makaadto ra yung simbahan kay una gyud ang Ginoo. Dili man na mao. Kung giuna na to ang Ginoo, makit-an na sa atong pagdumalas atong balay. Muna nga kanang magseminar ko og mga pastor. Moingon gyud ang mga pastor, bliss gyud mi kaayo pastor. Karon pag gyud ko kakita, karon pag gyud ko nakasabot. Ya muna nga mag-atang gyud ato mga kaigsuonan, yan ang gyud mga panahon pod nga dili pod nato kaya ang tanang panahon. Na may tanang panahon nga para pod anang butanga. So sa ato nga panag-uban, ako nagtuo nga naamoy nakatunan. Kunya kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud kaayo niya ipaabot diri sa ato ang programa panag-uban, no? Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin. So akong lilion ang inyong mga message diri, kung na mo'y mga pangutana. So ayaw ninyo kalimti. Una, mga kaigsunan, ayaw kalimti ang paghatag yun para sa Ginoo. Ayaw mo paminaw anang mga doktrina o mga denominasyon nga miguba sa pamaagis Ginoo. Nga moingon sila nga aka na ikanapulo pastor dili man na para mga hintil. Para ra mas mga Israelita. Pangutana. Nag-ingon ba ang Biblia nga para ra gyud sa mga Israelita? Ang ikanapulo wala na mahimugso tungod sa balaod. Gilig-on ra ng ikanapulo pinaagi sa balaod para gyud muhatag ang mga tao kay naay mga tao nga nanikas sa Dios. Kay saad na magyud na sa Ginoo sikat pa sa kinabuhi ni Abraham. Ang unang tao gyud nga nahimugso sa kalibutan sa karaang panahon nga nagbuhat sa nagtuman sa ikanapulo sa wala pang balaod si Abraham. Karon moingon ta nga dili ta mga Israelita. Siguro, sure, tinuod ta dili ta mga Israelita. Wala tay labot, wala tay connection sa Israelita. Pero moingon ko nga nganong mutuman ko nganong mohatag ko sa akong ikanapulo kay kaliwat ko ni Abraham.
Pastor, murag layo na kay na imong wali oy. Layo na kay na imong wali unsay kaliwat ni Abraham. Nga hintil man ka. Unya karon mo angkon kang kaliwat ni Abraham. Dapat kita mga Kristohan mo angkon ta kaliwat ni Abraham. Ngano man? Ngano mo angkon ko nga kaliwat ni Abraham? Aron lang ko muhatag og kinapulo, aron mo dawat ko kinapulo? No. Kaliwat ko ni Abraham kay tinuod kong nahiusa kang Kristo. Timan niya, biblikal nga pamaagi ug mensahe, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, mga kaliwat sila ni Abraham. Asa na ko na gibasa? Galacia 5. Galacia 3, di dagoy na 5. Ako ran tanawon diri ha. Galacia sunod ni sa kuan. Galacia 5. Sunod sa Korinto ang Galacia. O dili na 5 na 3. Okay. Galacia 3, kapitulo 26 hangtod sa 29. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan, nahimong mga anak sa Dios sa pakigiusa ninyo kang Kristo Hesus. Sa paghiusa ha. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Gibunyagan kamo nahiusa kang Kristo. Na kay pagtuo dapat nagpabunyag ka, nagpabutismo ka. Sa dihang nagpabutismo ka, sunod nga ilhanan mao ni. Busa gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinay ni Kristo. Usa sa mga ilhanan nga tinuod tang nahiusa kang Kristo, do na tay kinaiyang sama ni Kristo Hesus, mapaubsanon, matinud-anon, mapailubon. Dapat maunay ato ang nakita sa tong kagalingon, mapaubsanon, dili kay isog sa uban, kanang manghulga, mangitag away. Kung dunay mga taong mangitag away, makiglalis, ako dili. Likay ko anak. Kay wa ko'y maani anak. Nga panalangin. Busa wala na'y kalahian sa mga Hudyo o sa mga dili Hudyo. Sa mga ulipon o sa mga gawasnon, sa mga lalaki o sa mga babae, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Hesus. Kung kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios. O sa may gisaad sa Dios kang Abraham? Panalangin. Genesis kapitulo 12, 1 hangtod sa 2, 3, panalangin. Mao na nga naragyo na sa tao kung mutuo. Basta ako nituo ko nga iya ko ni Kristo, kay nahiusa ko kang Kristo, kay mituog mibuhat ko. Dapat inana sad ka. Managsuon ta og mga kaliwatan ni Abraham. Sa mga babae nga mga kaliwat ni Sarah, dili ang pagpaanyag sa buhok ug panindot sa unsay hitsura ang makapagwapa. Si Apostol Pedro anak mo'y nag-discuss kung dili ang makapanindot sud sa kasing-kasing. Munang tinuod nga gwapa ug tinuod nga babae hitsuraan, dili ang naong kundi ang kasing-kasing ang kinaiya. So mao na siya, kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud kayo nga inyong pangutana diri sa ato ang programa oras alas 9:20 na sa kagabihon. Si Jim Nicolas ingon diri, Pastor, greet lang ko ni Inhay Pondador Tiruga, kauban nako naminaw. Salamat Pastor. Salamat kayo. May pagpaminaw ni Dong Tupi. May paminaw, kumusta mo diha Dong Pi? Diha sa Bohol. Usay makakita ko sa imuhang vlog. Salamat kay Ginoo sa imuhang sa imong trabaho. Ngayog yung ngayog yung mga sakyanan. Labi sa Bohol, no? Dong Tupi. Tuper Syon. Mga yuhay ni siya sakyanan. Naani sa Bohol nagpuyo. Salamat kay Dong Tupi. Katong mga taga Bohol nga naay mga sakyanan, kontakar ni Tupi Syon kay muayo gini sakyanan, no? Salamat kay sa imong pagtumbaya diri sa tong programa Dong. Musta mo diha?
Si Elena Alis Nakwamag, salamat pastor sa mensahe sa Dios nga imong gipasabot kanamo. Ang Dios magdugang panalangin kanimo uban sa tibok nimong pamilya. Pastor, og salamat sa Dios na nimo kang panalangin kanamo. Dalaygon ang Dios. Sister Nars Boyan, matud pa Pastor Gideon kon ang ikanapulo adto ihatag sa usa nga nagdumala simbahan nga dili mao ang gisimbahan o kiraba na pastor. Kay pinaagi man sa pagpamati pagdasig ngadto. Importante na ang kalipay. Wala ka pugsa o na kang kalipay. Importante na agid ng kalipay. O niya, si Rosan Pisagulo, hello pastor, maayong gabi. Mag-replay ra ko niya. Ampingan og i-bless ka sa Ginoo sa imong pag-replay. Matud pa diri, salamat sa imong kinabuhi ug kanunay nagpagamit sa bulaton ang sa atong buhing Dios. Ang Ginoo maong kanunay ang tagbo sa inyong mga panginahanglanon sa matag adlaw, panginahanglanon sa church. God bless ka na tong tanan. Watching from Qatar. Salamat kaayo ni Sister Rosan nanano ka sa Qatar, no? Si Armalin B. Dadison, matud pa maayong gabi pastor, pwede kog patabang sa mga pag-ampo sa among usa ka igsuon diha sa Ginoo nga naay sakit pastor. Salamat sa og salamat usab sa pulong sa pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang pulong sa Dios sa matag usa kanato. Dalaygon usab ang pagkamaayo sa Dios hangtod sa walay katapusan. Armalin B. Dadison, pwede ra gyud kaayo nga imo kong i-chat sa ngalan sa imuhang ipapre-request ngalan sa igsuon nato diha sa Ginoo para ato ang madalas mga pag-ampo diri sa ato ang pagpangalagad. Salamat sa Ginoo. Naapay mga message doon na pa mo'y mga pangutana. Pwede rin yun kanay inyong ipaabot diri. Oras ato ang programa alas 9:23. Pero kung doon na mo'y mga pangutana nga dili na ako mabasa, pwede rin yun na ninyong ipaabot diri sa ako ang account Gideon Candelario o ka-text sa akong number 0932-638-4134 0932-638-4134. Siguro kay kining mga oras naman po sa akong pagpanamilit, no? Dili na lang gyud po ko maglapas og oras para pod sa ato ang pagpamahulay sa ato ang pagkatulog. Og ang Dios magpanalangin, ang Dios magkauban kanatong tanan. Ako nagtuo nga do na mo'y nakatunan og ayaw ni usiki, ayaw ninyo sayangi. I-apply na samtang makahimo pa. Buhata ang inyong nakatunan para inyong makitaan ang unsamay resulta. Good evening, Pastor, watching from Lapasan, Clarin. Dalaygon ang Ginoo. Dalaygon ang Dios. Mag-ampo ta. O niya, pasalamatan nato ang Dios sa iyahang pagkamaayo sa ato ang kinabuhi. Dalaygon ang Dios, nagpanalangin ka natong tanan. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imuhang mga pulong. Salamat o Dios sa imong mga mensahe. Salamat Ginoo nga imo kaming giatiman o giamuma kanunay. Imo kaming giandam alang sa umalabot mga adlaw panahon sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga imo kaming gitaga kusog kadasig sa pagkinabuhi sa mga pulong nga among nadunggan na katunan sa among panag-uban. We declare blessing sa tanang mga nanginahanglan. Usa lamang ang angay namong paningkamutan ang among paghigugma kanimo nga dili lamang sa pulong o pagtuo kundi sa pagkinabuhi niini. Busa amahan i-bless kami sa pagkinabuhi diha sa imuhang mga pulong, sa imong mga sugog pagtulon ang pamaagi pasubaya kami. Sa pagpangatulog uban ni og proteksyon ni kami. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran, nga nagatiman og nagaamuma kanamo ug nanalipod kanamo. Among isalig diha kanimo ug among itugyan namo. Diha kanimo ang among kinabuhi amahan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Kini yung suon, Pastor Gideon, mo ingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Dalaygon ng Dios, magpanalangin. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo.
ka, iisa ka sa among pagdai. Kanimo lang Jesus, ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai. Kanimo lang ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon